Dako naman ni mo. Eh? Kasi kinaon ni mo. Kuya ka first. Hindi mo dyan makabal kit-kit. Hindi na baka mga kalabong dry, mga karabaw grass. Okay. Ay, okay. Ay, kuan ba ka nang, nakalimut ko ka nang, magkuhan ta, mag-collab tas at ano mo ko i-vlog? Mag-vlog. Sige, at ta, Hello, mic test. 1, 2, 3. Okay. Hello mga kapabo mo. Okay, so karon ali ako sa inyong atubangan para atong interview hon ako sa pinakalamig, one of the pride of Barangay Pangi, and he is also one of the di basta-basta contender sa tawag ng tanghalan sa Showtime. Okay, so let's give it up for no other than Mr. Bhal, Justine, and Sagaysay. Okay, so ato siyang welcome. Hello ba? Kanang interviews ako kadali before ta ma-beauty challenge. Kaya ba mo siya ko nga, masigit pa kong tingog kaysa nimo. Ay, okay. Okay, so nga ni ba? Kanang unsay naan mo nga wala ho. Murag naan ni mo tanan. Ay, okay. Dita. Ako diri para patudlo unsaon, unsa imong mga technique. Speeding technique. O nga na ba? Sa pagkanta, sa imong kanagipang buhat arong munindot ang imong tingog. Enhance imong talent as a singer, as a professional singer. Labi na kay ilado na ka sa tibok sa reality o sa tibok kalibot. Hello viewers. Hello mga viewers. Hello. Mga viewers. Hello. Gulo-gulo. Giigang si Grim. Hello mga kapabo. Welcome sa Tingog sa Pabo vlog. Kalo. Game na. Game na. Masita mga sa anin. As we all know mga kapabo nga, si Bhal Justine Sagaysay, pride sa Barangay Pangi, usos siya sa pinaka basta-basta nga singer diri sa tibuok Southern Leyte, right? Kasi na siya gisalang, kasi na siya gi-invite mga events like birthdays, kasal, naganda right Bhal no nya. Kung sa may imong feeling ba, isulti ug sa imong kanang promote nimo ang imong tingog. Hello guys! I am Bhal Justine Sagaysay sa mga porta na ako sa TNT journey na ako sa... Ay, sorry! Kung sa man ba? Iinitan. Yaya! Open the aircon. Another one. Hello guys! I am Bhal Justine Sagaysay. I am from Taon ng Tanghalan, Daily Contender and Daily Winner. Salamat ka na yung joke kay... Puro mo na nakuhaan! Nalutang! Balik. Go. Hello guys! I am Bhal Justine Sagaysay from Barangay Pangi, and I graduated. Secondary education in Filipino. Hello guys! Daghang salamat sa inyong mga suporta sa niaging laban ho sa tawag ng tanghalan, and sa susunod na po nga journey na ho sa mga contest sa TV. Tapos suportahan ko ninyo, and Mora, thank you! Okay, so, di ba? Ang budget na makainan sa tablahi, ano? Pag dili ka dili ka singer, sa mga karoon. We love conductors. Wow? Oo, pasabot. Okay. Sige, karon Bhal, ato suwayan kung unsa kanindot ang imong tingog. Kung unsa pud kanindot ang tingog.